kapitan nga tagsaray kita sa barangay, mga konsehal nga tagsaray kita sa barangay, muparamdam lang o panahon na sa piniliay, ayaw na butari. Kato mga barangay kapitan nga way nahimo diya sa inyong barangay, ayaw na butari. Kato mga kapitan nga wala gilista inyong panahon sa pagpanghatag og ayuda sa audit o sa pandemic mga kabombo. Panahon na po nga mabahos ta. Kato na biktima sa pandemic, COVID-19 pandemic, nakadawat mo ga hinabang gikan sa barangay. Kato papanghatag og bugas nga giagi pa sa barangay ang pagpanglista. Ang gisiguro nga makadawat og bugas, agato na po mga supporters sa kapitan. Hinumdumi na ninyo. Kato na biktima sa bagyo nga audit. Wa kadawat og financial assistance. Kaya ang nanglistang taga-barangay, hinumdumi na ninyo. Panahon na sa pagpanimalos. Kung wa mo kauyon sa inyong kapitan, ay butari. Pero kung nakauyon mo, hala, butari gihapon. Ang uban magunato kay tunulag kwarta, butar na yun. Ayaw ibaliga inyong boto. Pero kung inyong ibaliga inyong boto, dapat gamitan yung utok. But pasabot na ko, na mo tunol og kwarta, hala, dawata, wa man mo nangayo. Pero kung mabutar mo, pinagis yung konsensya. Ayaw mo butar kay gitagaan mo kwarta, inyong butaran, di mauto siya, kay nihatag kwarta, ayaw. Kan aampaon iluwa ang taga. But pasabot na ko, o tagaan mo kwarta, kanang natawhanan nga kapitan ni hatag niyong kwarta, kung tarong na siya, butari. Pero kung itagaan mo kwarta, o niya kanang kapitan na, way nahimo sa barangay, dawatag yan po ng kwarta, pero ayaw butari. Muna ang pasabot, kan ang paon, iluwa ang taga. Kay panahon nun sa paghukom, mga kabombo, angay bang ipabili ni mga tawhana diya sa barangay, or angay na po ng ilisan. Mamo ginatuwag kultura sa Pilipinas. Di na malikayan. Ultimo iski gani, mamalit og boto, tag 50 pesos per head. Taga-butante nga mga minor, tag 50. Unya, kanang invite ligo-ligo dagat. Kanang ligo-ligo dagat, unya, kanang ang adto dito, mga kampanya na ang iski candidate, mga kabombo. Sugat pa sa una, hasa kaya sa iski, gituduan na daan sa pagkuan, vote buying, mga kabombo. Unya ako nang gisgutan para ma-remind tamo nga mga butante, hinumdumi panahon sa pandemic, hinumdumi panahon sa bagyo nga audit, og nakadawat ba mo og insakto nga ayuda, og wa mo makadawat, gumikan kay wa mo giapil og lista sa barangay, ayan na butari. Kung inyo tan-aw gani nga nakatabang na og maayo sa inyong barangay, dako siya og agi sa inyong barangay. Aw atong gapon ipabilin diya sa iyang pwesto. Pero way nahimo, ala, panahon na nga to siyang ilisan, mga kabombo. Kana mga konsehal nga tagsaray kita sa barangay hall, motambong lag session og way session digid makita. Sige dawat silang sweldo matag buwan, unya kaupat ra mo adto sa barangay hall kay motambong lag session, unya pagkaman way nahimo, mga kabombo. Committee on Sports, Committee on Infra, Committee on unsa pa na diha, services. Pero nabay nahimo sa inyong barangay, mga kabombo. Kanang mga konsehala nga nagkupot anang nga mao nga komitiba. Nayuban diya nga konsehal gadag Committee on Sports. Yang pagkahuman wagi sports ang mga bata.